Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langit ng amahan, Diyos nga balaan. Nangin ni ubani kaming makasala nga nagsangyaw si mong pulong nga nahay sulat, nahay sulod sa libro sa kasulatan nga gitawag namo og Biblia. Langin ni Ginoo ani among salabutan ug hunahuna aron makapadangat kami sa mga mensahe alang sa uban. Kining tanan ipangayo sa ngalan ni Kristo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usang tud sa kanturan. Amen. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So atong topic may igsuon Biblia. So unang number kay naaman ni number na to may igsuon. Unsa may Biblia? Muna ang Biblia gikan sa pulong nga Grego o nga gitawag og ta Biblia. Nagkahulugan kini og usa ka basahon nga gilangkuban sa karaan tugon o sa bag-ong tugon. Ang linamdagan sa Espiritu Santong gitawag og balaang kasulatan. Sa ikaduha mga igsuon, giun sa man pagpahiabot ang Biblia. Lain pangutana, usa ka ba kini kahumangdaan nga basahon? Dili kini usa ka humandaan nga basahon. Ang usang nga basahon sa Biblia ang Genesis na record sa unang nahitali sa mga usa ka libo katuig sa wala pas Kristo. Matao. Nag-asoy kini sa mga hitabo nga may 8 kagatos na katuig nga nahilabay ug ang tibuok natali isip sinulat ingon man nini sa mga 5 kagatos katuig sa wala pa si Kristo. Ug ang bag-ong tugon na hipos pagkatapos human sa usa ka gatos katuig human sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit. Mabasa nato na sa Glorial Encyclopedia Volume 4 page 116. Nya mga materialis nga gihimo o gibuhat niini mga igsoon. Kay usa ni ka kana batang atong maigsuong di katoliko. Sayon ra kayo na ng pagpangatake nya labi na gyud ang iatake Biblia. Nya ang pagsusi nila mong imong pangutanon tikyaob lang dayon kay wa mo mahibaw gun sa kining pulong na naa sa Biblia. So dinitas mga materialis nga gigamit. Ang karaang tugon ang gamitonon sa pagsulat mao ang tablita kun papan sa bato sa tuig panahon ni Hub sa Hub 19, Hub 19, 23 ug 24. Gitawag kini sa mga Hebreo og Sefer nga sa tuig 304 BC wa pas Kristo matao sa panahon ni Alexander the Great ang kasulatan nila mao ang tanom o panit o dahon diin gitawag sila og papyrus o biblos. Sa tuig 250 BC gigamit usab ang Megila o parchment kung panit sa hayop. Giimbento kini ni Hari Eumenes sa Pergamo, Lucas 19 o Lucas 1:66 o 2 Timoteo 4 versikulo 12. Nya pulong gigamit sa karaang tugon ang pinulungan nga gigamit mao ang Hebreo, Chaldaic, Syro-Chaldaic o Grego. Sa bagong tugon Aramaico o Syro-Chaldaic o Greek sa pinulungan original. Ang kapitulo o bersikulo sa Biblia ay
mo man ito isukot nila nga ikaw brad maayo mo ka basa-basa ng Bible brad, master mo ka na. Pangutanan lang ko kinsay naghimo kapitulo bersikulo, awa na tikangkang ang pastor, di na siya ka explicar na ano man kay ang iyang gipudit gigamit nagbasa-basa naman siya na wa man siya kahibawog unsay gihimo sa mga Katoliko. Iya pang inyong Katolikong mo isadaan. Pastilan, may igsuon na. Pero, mas mayo na. Kaya ningkamot ang mga Katoliko sa pagtuon, pagbasa nining Biblia, nga di lang kay basa. Susiha sa og unsa kining sama ning akong gisgutan karon. Mga bersikulo nga gigamit sa karaang tugon ang pinulungan nga gigamit sa Hebreo o Kaldaic o Greek. Sa bag-ong tugon, alamay ko Syro-Chaldaic o Greek ang pinulungan nga original. Yang kapitulo bersikulo sa Biblia, ang pagbahin sa mga Biblia sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhan kaniadto nga ang usa ka mao maghimo niini mo si Cardinal Stephen Langton. Sa sinugdan sa ika-13 ka siglo. Ngadtos ka 13 ka siglo apan ang nagmugna gayud sa pagbahin niini ngadtos kapitulo o bersikulo kapitulo mao si Cardinal Hugo de Santo Caro sa tunga-tunga sa ika-13 ka siglo. Mabasa nato na sa General Introduction to Scripture, page 64 by Dixon. Ang pagbahin sa mga kapitulo ngadtos bersikulo sa kituhan kaniadto nga ang amahan niini mo si Robert Stephen sa tuig 1548 apan ang matuod gayod nga naghimo niini mo si Padre Dominicano Father Sanctis Pangtucaro Pagninos usa ka pare nga Dominicano si Sanctis si Father Sanctis Pagninos sa tuig 1528 siya mo tong naghimo nini 1558 nya General Introduction o Scripture page 66 adto muna mabasa ang kamatuoran mga igsoon kay mo na ang mga detalye sa nagsusulat nining kapitulo bersikulo pagbahin unya sa kuha na siya, ikatulo na ni nga bahin, no? Ay, ikaduha pa. Ang pagbahin, ang gidaghanon sa mga bersikulo sa Genesis, adunay 1,534. Apan ang tinuod, ang tibuok Biblia, adunay 23, 260, 206 ka bersikulo ug ang litra nga alpabeta ug ang unang litra sa alpabeta sa Hebreo mig pakita sa Biblia sulod sa 42,377 kahigayon. Mabasa nimo sa General Introduction of Scripture page 67. Ikatulo mga igsoon. Kuha mo to, 1 o 2 pa man to, no? Dili tayo ikatulo mga igsoon nga hisgop. Kinsa ang nagpaila kanato nga mao kini ang Biblia kun sinudlan sa mga pulong sa Dios og pila ka basahon kaniadto ang mga santos nga sulat nga Hebreo sa karaang tugon
gitapok o gihulad o gihubad o gihulad ngadto sa language nga international language Greek, mga 200 kagatos katuig sa wala pa ang katapusang pagdeklarar sa mga libro didto sa Hamnia. Ang kinakaraanan natapok sa ugihubad sa karaang tugon giila nga Septuagint version. Ang daang tugon adunay 45 ka libro ug ang bag-ong tugon adunay 27 ka mga libro. Kabasahon nga nadawat sa mga Kristohanon karon gipaila sa tuig 367 ug giopisyal sa pagpaila sa Anno Domini 405 Glorial Encyclopedia Volume 4 page 117. Nga mao to si si Papa Damaso sa tuig 405 nga ang hubad nito Latin nga igsoon. So mo tong unang hubad nga igsoon nga gihisgotan niya. Badayon ta maigsoon sa paghisgot nini. Ug ang Iglesia Katolika mao'y naghipos nining tanan. Linangkuban kini sa daang tugon ug linamdagan kini sa Espiritu Santo. Ug ang iyang mga konsilyo sa Nicea sa tuig 325 Anno Domini, ang panahon na ni Jesus, no? Pagkahimo sa tuig 325 Anno Domini. Pagpaila sa 72 ka mga libro. Gisundan kini sa konsilyo sa 15 konsilyo sa Hippo sa tuig 63 year 63 Anno Domini. Sa Laodicea sa tuig 367. Sa Cartago sa tuig 397. Sa Trento sa 1545 Anno Domini. Sa Vatican Vatican I 1870 Anno Domini. Ug si Martin Luther, amahan sa mga Protestantismo sa Protestante, mingon nga we are compelled to conceive to the Papa that they have the word of God that received by import it's from them, that without them we should have had no knowledge of it at all. His commentary on John Cap 4 15 hubad dili ka likayan pag-uyon sa mga Protestantismo ang Katoliko. Sila mo'y naghupot sa pagpulong sa Dios og mga nadawat kini nato kanila og kini wala gayod unta kitay kasayuran bahin niini. So dako kayong pag-angkon Martin Luther nga ug pang Katoliko wala gid sila Biblia nga mahipos, no? So nakadagis si Martin Luther Biblia
sa iyang pagbiya sa Iglesia Katolika. Ang unang hubad sa Biblia ngadto sa Linatin. Original language na sa Katolikong simbahan. Itong Septuagint version. Una po to. Nya si Saint Jerome, learning of Christian scholar of the period, was commissioned by Pope Damaso to produce a standard text. His translation was complete about Anno Domini 405. So, klaro na. After international opposition, it was accepted by the church known as the common version, the Vulgate, the first printed book in Europe. The famous Gutenberg Bible of 1456 was an edition of Vulgate. Mabasa na to sa Glorial Encyclopedia, Volume 4, page 117. So, naay nagsuporta nga history mahitungod ni ana, mga igsoon. Ikaw pat, mga igsoon, unsay kapuslanan sa Biblia? Gisudlan kini sa maayong balita ni Kristo nga may gahom sa atong kaluwasan. Roma 1:16 nga ang Biblia gamhanan ang ebanghelyo ni Kristo. So nay gahom, may so hindi na kay ang iyang ebanghelyo, ang iyang mga pulong may gahom. Gibugna ang Biblia nga may kapuslanan pagtudlo o pagsaway kanato aron kita mahingpit. 2 Timoteo 3:4-16. Gisulat kini aron kita mutuo kang Hesukristo og sa pagtuo makabaton kita sa kinabuhing pinaagi sa iyang ngalan. San Juan 20:31. Ang Biblia balamang ang nasulatan sa mga pulong sa Dios. Ikalimang pangutana. Dili adunay daghang mga pamulong o gibuhat ni Hesukristo nga wala mahisulat sa kasulatan nga basahon usab nato. San Juan 21:25. Madaghang naisulat dinha, di ni paigo ang kalibutan butangan kung gisulat pa ang tanan nga gibuhat og milagro ni Kristo. Anaa kini sa tradisyon sa mga apostolik o kung apostoles. 2 Timoteo 2:14 ngadto 15 og 2 Timoteo 3:6 mga igsoon. Ikaw no mga igsoon, unsaon pagtuon ang Biblia? Number 1, pagbasa sa tema knowing the fact. Ikaduha, pagkonsulta sa lisod sabton sa Biblia na nasa suwat ni San Pedro, unang papa, 2 Pedro 3:16. Ikatulo, pagtuon sa mensahe sa Dios. Kay naay mensahe niya diha natago, wala na tumahibaw may igsoon. So ikaw pat pagbansay niini og kanang sa mensahe sa atong kaugalingon nga pamilya ug katilingban. Labi na sa atong pagtuo. Mateo 7:24 ug 27. Naton pa nga ang tao kunong malamon magtukod sa iyang balay anhas bato. Ang meaning ana ang taong malamon kanang naay pagtuo.
nga ang iyang pagtuo sa magbato gipananglit ni Kristo nya di matarog. Pero kung ang tao mga buang-buang tuko siyang balay, anas balas ay nigabot sa baha, banlas ang meaning ang iyang pagtuo wa makatarok na hanaw lang dayon. So mao na hinungdan nga namalhin pug tingunuhan siguro kay wa kasabot sa iyang pagkakatoliko. Nya labi na gyud nga magbasa og Bible nya didto na hinuon sa laing tinuhan makakaton ayo magwata didto gikan mata didto biya. So mo na ang di jud ta kanigara na kay didtan man ka didto mga unom gyud ka reliyon natong apil-apilan nya ang gida Biblia nya mumpuntan og kinsa nahimo kapitulo bersikulo di katubag mano man kay wa man sila magtuon niya na ug labi na nga wa sila magsusi-susi niya na nya ila pa nga ila kuno ng Katoliko ila pa nga ilaron. So mo na nakapait nila mga igsoon. So salamat tas Ginoo nga napil ta ning lamdag kay gikan mata didto nya nabalik ta ning pagkakatoliko mga igsoon bisig di angayan ug takos ato ning paninghaon nga atong hisgutan kining kasulatan bisan gamay na lamang nga atong ikapaambit niini. So ang mga butang nga labi nang mapuslanon kanato kung sinayupon gani sa paggamit kini mahimong labing peligro nga mga butang sa tao. Malagmit maura usab ang makalaglag kaniya. Kini mga pahimangno ni sa atong simbahan. Sama sa atomic energy kung kini gamiton alang sa pagpalambo sa mga atong industriya mapuslanon kayo. Apan kung gamiton nato kini nga bomba kini numero 1 nga mulaglag sa kinabuhi sa tao. Ang Biblia mao'y usa sa mga labing mapuslanon gasa sa Dios alang sa tao. Kung kini gamiton sa tao sumala sa tuyo ug paagi sa Dios. Kay ang Dios may padangat ani nato no. Wa may ato Apan kung sinayupon kini sa paggamit lagmit mahisaliring ang atong pagtuo mangadto kitas kasaypanan ug labi nang mobiya sa pagkatoliko og mahinungdan sa atong pagkalaglag peligro gyud og laglag ka kay ibiyaan mo katoliko niya nanaway para ba juga hasta pa ang mga magtutukod imong gisaway mao na nga hinaot ko masabtan ninyo ning tanan. Ang Dios nagtukod og iyang iglesia dinhis yuta mao ning Iglesia Katolika Apostolika Romana. 4 marks usa Santa Apostolika Katolika Apostolika usa Santa Katolika Apostolika kay gikan man sa mga apostoles. So ato naman nagisgutan sa makadaghan sa matuod nga iglesia no. So dinhi sa yuta mao ang haligig sukaranan sa kamatuoran mao ang patukuranan o sukaranan 1 Timoteo 3 versikulo 15. Kining simbahang Katoliko mo'y patukuranan o sukaranan sa atong pagtuo mga igsoon. Og mao kini ang sangunan ni Hesukristo sa pagtudlo sa kaluwasan. Ang inahan sa Biblia mao ang matuod nga iglesia Katolika. Dili kay ang Biblia mao ang inahan sa iglesia. Mao nga si Hesukristo misugo nga kita magpatalinghod sa iyang iglesia alang sa pagpasabot o paghusay sa mga kasamok labi na bahin sa pagtulunan. Mo na importante mga igsoon. Mateo 18:17. Ug niya kay ang dili mo patalinghog sa iyang iglesia
wala usab magpatalinghog ni Kristo. Ug ang wala mo patalinghog ni Kristo, wala usab magpatalinghog sa iyang amahan nga tuas langit. Lucas 10 versikulo 16. So namati ka mo kanako, namati mo kang Kristo, namati mo sa akong amahan. So mo na gisulti ni Kristo, mga igsoon. So nahinaot ko, nining gamay nato nga pagpambit nya inyo ning mapaminaw, nahinaot ko nga makahatag ni dugang kadasig ug labi na sa pagsusi ninig yung Biblia, kay kining Biblia wa man mahug nga sama sa gigunita sa mga protestantismo nga human ang daan kunili gihaguan gini simbahan Katoliko ug unya gitapok gihipos hangtod na porma gining basahon nga maong Biblia nya pagka 405 Pope Damaso request to translate sa original language nga first printed nga motong Latin Vulgate nga gihubad ni Saint Jerome ang nasantos nga munghe nga mo'y gitahasan sa paghubad sa maong pulong sa Dios. Daghang salamat, pasalamat ta sa Ginoo ug labi na sa simbahang Katoliko, pasalamat ta labi na sa atong nagduma atong Santo Papa Pope Francis sa atong mga kaobispuhan o mga kaparian nga sila kanunay mogtudlo alang sa kaluwasan sa uban, sa mga ordinaryong tao o sa mga batid sa mga siyensya. Kini tanan atong pasalamatan sa Dios. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat. Salamat nining panahon higayon nga magihatag kanamo bisan pa man sa dili mi angay takos niini apan imo mingi tabangan pinagis gahom sa Espiritu Santo nga bisan gamay Ginoo nakatampo unta mi sa imong simbahan sa pagpalanog sa imong mensahe alang sa tanang tao. Kining tanan magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.